mga hinigugma diha ni Kristo. Adlaw nga malipayon alang natong tanan. Piyesta sa atong katedral, segunda patron Immaculada Concepcion. Kalipay nato panagtigom o gihatag nato kay Mama Mary, masipag pakpakan. Tungod kay gikan sa Roma, Nobyembre 16 kuto 28, World Youth Day, og doon na kay may activities sa Iloilo. Gamay nala nabilin sa boses ko. No? Mao nga gihangyo nako og nalipay ako, nagsugot siya. Daghang mga tinuig atong kugihan nga pari dinhi sa Cebu. Nahimong kura paroko, Vicario General dinhi sa katedral. Nahimong auxiliary bishop sa Cebu o karon natalana obispo sa Prosperidad ang atong hinigugma Bishop Ruben Labao, mao ang magpangulo nining misa. Pakpak niya. No. Ang atong misa uban siyempre sa atong hinigugma Papa Nuncio Osvaldo Padilla, Bishop Tony Ranyola, kaming tanan atong team sa katedral, alang sa inyong katuyuhan, labi na atong hermano-hermana, mga sponsors. Katapos ang pakpak ninyong tanan, o sa tanan nga nag-link nato sa atong lain-laing social media broadcast. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang kalinaw manaa ninyo. Palihog, manglingkod ang tanan. At atong himuon karon ang right for the introduction of Hermano Hermana Mayores 2024. Reading of the appointment. I, Reverend Monsignor Raul T. Go, as team ministry member, by virtue of the power vested upon me by the Holy Roman Catholic Church of the Parish and Rectory of the Cebu Metropolitan Cathedral of San Vitalis in the Archdiocese of Cebu, formally, in this solemn ceremony, read the appointments of Hermano and Hermana Mayores, presented and endorsed during the Parish Pastoral Council meeting by the body, thereby approved the appointments of Calvin Discaya as Hermano Mayor and Jessica Discaya as Hermana Mayor for the parish secondary patronal feast and universal solemnity of the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary, done at the Cebu Metropolitan Cathedral of San Vitalis, Cebu City, this 9th day of December, in the year of our Lord, 2024. I, Reverend Monsignor Camilo P. Alia, as Team Ministry Moderator, by virtue of the power vested upon me by the Holy Roman Catholic Church of the Parish and Rectory of the Cebu Metropolitan Cathedral of San Vitalis in the Archdiocese of Cebu, formally in this ceremony, place upon you Calvin Discaya as Hermano Mayor,
and Jessica Discaya as Hermana Mayor. This sash as a symbol of your recognized possessions. This is conferred during the parish secondary patronal feast and universal solemnity of the Immaculate Conception of the Blessed Mary. May God help you. Done at the Cebu Metropolitan Cathedral of San Vitalis, Cebu City, this 9th day of December in the year of our Lord 2024. I, Most Reverend Ruben C. Labajo, on behalf of His Excellency, Most Reverend Jose S. Palma, the Archbishop of Cebu, by virtue of the authority and power vested upon me by the Holy Roman Catholic Church, hereby bestow my paternal blessings on the people of God, of the parish and rectory of the Cebu Metropolitan Cathedral of San Vitalis, and on you before me, Calvin Discaya, as Hermano Mayor, Jessica Discaya as Hermana Mayor, during the parish secondary patronal feast and universal solemnity of the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary, conferring on you all the rights and privileges incumbent upon your recognized positions, done at the Cebu Metropolitan Cathedral of San Vitalis, Cebu City, this 9th day of December in the year of our Lord 2024. Prescript. Pledge of acceptance, I have Glasses, nasa bag. Here, I, Jessica Discaya, having been chosen as one of the Hermana Mayores, do hereby accept with deep humility and possession conferred upon me novena toward the pastoral feast and universal solemnity of the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary at the Cebu Metropolitan Cathedral of San Vitalis, Cebu City. We hereby solemnly promise to fulfill to the best of our ability the duties and obligations imposed upon us without mental reservations or purpose of evasion. So help me God. Amen.
Jacinto and and Cynthia Cynthia Rentusa, Rentusa, hermano and hermana mayores of the year 2024, joyfully turn over this Via Alta. This symbolizes the work and responsibilities of being the hermano and hermana of the solemnity of the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary. As you continue to safeguard the important responsibilities entrusted to us by our Church, may God bless you and the Blessed Virgin Mary guide you in your humble service. We, Calvin and Jessica Discaya, hermano and hermana mayores of this year 2025, wholeheartedly accept this Vara Alta. We promise to take good care of the things that this Vara Alta symbolizes. We will do our best to fulfill our duties and responsibilities as the new hermano and hermana of the Solemnity of the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary. May God grant us the grace, and may the Blessed Virgin Mary inspire us to remain firm and humble in our service to the Church. We ask all of you who are gathered in this celebration to pray for us to become good examples like Mary, and to strive to live and grow in holiness of life. Let us now bless this token of gratitude, the images of the Blessed Virgin, the Immaculate Conception. Blessed be your name, O Lord. You are the fount and source of every blessing, and you look with delight upon the devout practices of the faithful. Draw near, we pray, to these your servants, and as they use this symbol of their faith and devotion, grant that they may also strive to be transformed into the likeness of Christ your Son, who lives and reigns with you forever and ever. Blessing of the hermano and hermana mayores. Eternal God, source of every gift and talent, through your Son Jesus Christ, you grant us your blessings, that the Church might be nourished and strengthened. Bless them today as the new hermano and hermana mayores of the parish of the Cebu Metropolitan Cathedral of San Vitalis, and confer upon them the gifts of your Spirit, that they may remain humble in heart as they serve your household, the Church. Grant to them your grace, so that they may become faithful promoters of the devotion and celebration of the solemnity of the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary. Bring us all into the peace of your kingdom, where all honor and glory are yours, Lord our God, forever and ever.
agig pagpakita sa atong pagdawat sa atong bagong hermano, hermana mayores liatol ni atong kapiyastahan dinis katedral, masibang pakpak ni Mr. and Mrs. Calvin and Jessica Diskaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Diyos, ang mahal nga Birhen Maria,
gipanamkon nga walay sala, niining pagiha, gianda mo ang takos nga puloy anan alang sa imong anak, o giluwas mo siya sa tanang buling sa sala, tungod sa mga pahanungdan, nga daan ang nakita sa kamatayo ni Kristo. Busa itugot nga malimpyo kami sa sala, og moabot unta kami nganha kanimo, tungod sa pangalian ni Maria. Kiniamong gipangayo, pinaagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo, og sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon sa Henesis. Apan ang lalaki, gitawag sa Ginoong Dios, hain ka ba? Ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman, ug giabot ako kahadlok, ug mitago ako, kay hubo man ako. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka? Nangutana ang Dios. Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag, ang babae nga gihatag mo kanako, mao'y naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy, ug mikaon ako niini. Ang Ginoong Dios nangutana sa babae, nganong gibuhat mo man kini? Ang babae mitubag, gilansisan ako sa bitin, busa mikaon ako niini. Ug ang Ginoong Dios miingon sa bitin, tungod niini silutan ka. Ikaw lamang sa tanang mananap ang mahiagom niining tungluha. Sukad karon, magkamang ka na pinaagi sa imong tiyan, ug magkaon ka nag-abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himuon kong magdinumtanay ikaw ug ang babae, mahimong kaaway ang tao ug ang bitin, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmoko niya ang imong ulo, ug paakon mo usab ang iyang tikod. Ginganlan sa lalaki ang iyang asawa og Eva, kay siya man ang inahan sa tanang tao. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo ug bagong awit, kay naghimo siya ug katingalahang mga buhat. Awiti ang Ginoo ug bagong awit, kay naghimo siya katingalang mga buhat. Awiti ang Ginoo ug bagong awit,
kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakakapot o kadaukan alang kaniya. Ang iyang balaan nga bukton. Ginoon nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Sa tubangan sa kanasuran, iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaloy, ug sa iyang kamatinod anon. Alang sa balay sa Israel. Tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit, pagawit kamug pagdaig. Awiti ang Ginoo o bagong awit, kay naghimo siya o katingalang mga buhat. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo. Aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daanang gibutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Hesukristo. Mao kini ang iyang gikahimutan og tuyo. Daygon nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato, pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Gibuhat ang tanang butang, sumala sa laraw ug pagbuot sa Dios. Og diha kang Kristo, gipili kita sa Dios aron maiya kitang katawhan, sumala sa iyang tuyo, sukad pa sa sinugdan. Ug maoy iyang pagbuot, nga kita, nga maoy unang nagsalig kang Kristo, magdaig sa himaya sa Dios.
Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa ikaunom ka bulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazareth. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose, nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babae. Miadto ang anghel kaniya ug niingon, paglipay, ang Ginoo nag-uban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Mingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka ug manganak og lalaki, ug nganlan mo siya Jesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyag hari sama sa iyang katigulangan nga si David. Ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako, busaon-saon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel. Giingon nga dili na siya mo anak, apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak, bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Mingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabuon ta kanako ang imong gisulti. Ug mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Magpabilin sa pagbarog.
mga hinigugma diha ni Kristo. Sa ngalan sa atong Archdiocese, gusto nako ipadangat ninyong tanan ang atong malipayong pagbati. Happy Fiesta sa Immaculada Concepcion, patron sa atong katedral. Happy Fiesta ninyong tanan. Mga hinigugma, gikalipay nato paghalad nining misa o osbonako akong pagpasalamat kay Bishop Ruben Labajo nga sa daghang mga tuig atong paroko dinhi, Vicario General, Auxiliary Bishop o karon una nga obispo sa una nga diocese o sa bagong buksan ikonsagrar nga diocese sa Prosperidad. Tingali mao na kini iyang valedictory mass, no? Fiesta nato. Salamat Bishop Ruben pagmisa Immaculada Concepcion, no? Ato sang pasalamatan. Uban ni Papa Nuncio Baldo, Bishop Tony. Kining misa osbonato, misa paghimaya sa Dios, pagpasadungog kay Mama Mary, Immaculada Concepcion, ug daghang salamat ninyong tanan, labi na kamo atong mga hermano-hermana, mga sponsors, ug tanan devotas ni Mama Mary. Mga kaigsunan, ang dugang nga kahulugan nining malipayon nga kasaulugan mao nga duha ka semana o duha ka adlaw nga moabot. Buksan sa Santo Papa ang Jubilee Door dito sa Roma, December 24. Og a week after, buksan nato dinhi sa atong cathedral ang atong Holy Door, kining tanan to signal that the Jubilee year of 2025 is open. Jubilee year. Karong adlaw, labi nato nga masabtan ang Jubilee year kung atong pamalandungan ang papel ni Mama Mary nining malipayon nga kasaulugan. Kay kining Jubilee year mao ang atong pagsaulog sa dakong gugma sa Dios, the freedom of the children of God, and the wonderful graces nga atong madawat kung bukas ang atong kasing-kasing sa gugma sa Dios. Ug dinhi makita nato ang kaimportante sa papel ni Mama Mary, Immaculada Concepcion. Mga kaigsuunan, gitawag Immaculada Concepcion kay buot ipasabot pagpanamkon niya, pagpanamkon ni Mama Mary diha pala sa tiyan ni Santa Ana, wa siya mahilabti sa buling sa sala. Tanan kita pagpanamkon nato nahilabtan ni ini. Exception lamang si Mama Mary. Nganuman, tungod kay sa plano sa Dios, siya ang mahimong inahan sa iyang anak. O pagsugod siyang kinabuhi, wa siya mahilabti buling sa sala aron sa iyang pagdawat kay Jesus manunubos diya sa iyang kasing-kasing kag siyang tiyan si Jesus magpuyo sa usa ka babae nga wala mahilabti sa sala sa pagkabulahan ni Mama Mary. No? Mao nga kita malipayon nga nagsaulog nini kaysa daghang mga babae, as we often say, when Jesus decided to become a man, he needs a woman, and that woman is Mama Mary. Ang atong pagpasalamat niya, pagdawat niya, nining tahas. Amen. Ang kaimportante niini, mao ang realidad sa sala. Tungod sa sala,
sayod kita nga nisulod ang mga kasakit, ang mga pag-antos, o ang kamatayon. Because of sin, suffering, and death entered into the world. O kung dunay mga kasakit, o dunay ribok, o dunay mga kasubo, kining tanan bunga sa sala. Mao, no, nga unta karong panahona, as we prepare for the Jubilee year, as we look at Mary in her Immaculate Conception, may we resolve not to take sin for granted. Matod pa, our sense of sin should be that of abhorrence ug unta sa atong kasing-kasing makaingon kita. To properly prepare for the Jubilee year, we should make an effort to denounce sin. Kay pinaagi lamang pagbago sa atong kaugalingon, labi na pagbaya sa sala, no? Labing importante kining pagpangandam. I would like to quote Sister Bridge, atong retreat director sa Kaparian. Ayaw kita maingon, ibaliwala lang ang sala. No. We should look at sin straight in the eye and spit at it. No. Kung sala, sala. No. And that's the only way we can resolve to denounce sin and to be free from sin as fitting the children of God. Amen? Immaculada Conception. Unta kita, bisan gipanamkon sa sala, tungod kay gibuniyagan, mudul sa Ginoo o masalig, pasaylo sa atong kasalanan. Amen. Ikaduha o katapusang punto. Sa atong pagtanaw kay Mama Mary, Immaculada Conception, dili lamang ipasabot, wala may labti sa sala, pero mao kini gihapon ang buot ipasabot, full of grace. Wa ang sala, puno sa grasya, puno sa gugmas sa Dios. Mao kini nga sa atong pagtanaw niya, ang magdala kalipay, kay sayod kita, nahigugma siya alang natong tanan. Amen? Pananglit, 1531, December 9 to 12. Ano man, si Mama Mary nagpakita dito sa Guadalupe, Mexico. Si Bishop Ruben, bago lang nagpauli, nagpilgrimage kay Mama Mary dito. Kining mga pare nga joker ingon, ay nagpakita si Juan Diego. No? Kay dito gikan sa Mexico. Joking aside, nga naman importante kining pagpakita ni Mama Mary. Tungod kay sa kultura sa mga Aztecs, doon na sila'y sayop nga pagtuo nga para nila, in order to appease God, they have to offer labina, worst, human sacrifices. Sayod kita, human sacrifices. Dili lamang isa dua, linibo ka mga bata, gihalad sa altar, sa Diyos-Diyos, sa pagtuo nga kining Diyos-Diyos, malipay sa ilang gibuhat. In her apparition, si Mama Mary is wearing a sash. Pagpakita that she is the mother of the living God, and she is telling the people, stop the great sin of human sacrifice. Amen. Pagkadakong gugma
sayod kita, mao kinigihapon atong patron, Our Lady of Guadalupe, dinhi sa Cebu. 1830, pagpakita ni Mama Mary sa Rudibac, July 18 and November 27. Kung pwede ma-zoom, kining akong sing-sing, mao iya mensahe. Carve a medal in my honor. Miraculous medal. Og mingon siya, those who come to her and pray will receive abundant graces. Tungod kay daghang grasya gitigana alang sa magduol niya. Miraculous medal dito sa Rudibac, Paris, Francia. Dakong gugma ni Mama Mary. 1858, sayang pagpakita sa Lourdes. Sayod kita sa kahimtang panahon sa kapobrihon kag balatian. Nagpakita si Mama Mary aron atong midul didto, magampo og labi na maginom sa tubig gikan sa fountain. Makadangat kayuhan. Amen. 1917, May 13 to October 13. Sayod kita pagpakita ni Mama Mary sa Fatima. Ngano man, in a world that would soon experience war, message ni Mama Mary, prayer, sacrifices, offering of our prayers, especially communist countries, sacrifice of the Mass. Gikalipay nato kining famous, daghan pa man, nga pagpakita ni Mama Mary, all in the name of love. Og nasiguro ko, kita, salamat sa Diyos sa atong debosyon kay Mama Mary. Salamat sa Diyos kay bisan lately lamang ang atong Kapilinha de Fatima. Among many others, nagpakita nining atong pagtuo niya, mao mga hinigugma, Immaculada Conception, as we renounce sin. More importantly, may we open our hearts to the love of God, nga mao ang mensahe ni Mama Mary, full of grace. Amen. How often we repeat as we come to her, never was it known that anyone who fled to your protection, implored your help, or sought your intercession was left unaided. Pakusgo nato kining atong debosyon. Pakusgo nato ang atong Santo Rosario. Pakusgo nato ang atong mga pagnovena, Perpetual Help del Carmen. Pakusgo nato ang atong pagtudlo sa kabataan sa pamilya, to draw close to Mama Mary, because you mothers, if you love them as mothers, they have another mother who loves them more than we do. Amen. And I'm sure in many ways, we feel we have experienced the love of Mary, may we also in many different ways share this love with others. Amen. The year ahead is often referred to as the year of hope. During the World Youth Day, a practical suggestion is offered. Hope. Help other persons every day. No? Tabang kita, bisan only one person every day, pagpakita sa atong kalipay. Ipaambit nato ang atong kalipay, ang atong pagtuo, ang atong paglaom. Kay gipangga kita ni Lord,
gipangga kita ni Mama Mary. Ninyong tanan, os bunako, punoon ibig probin, antes siya mag-blessing, no? Ang akong message, no? Kaninyong tanan, dagang salamat. Happy Fiesta, Immaculada Concepcion, ninyong tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan ang makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya samahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay o gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. O ang iyang gingharian, walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita sa Dios ang atong maluluyong Amahan. O Amahan, sanglit gimbutan mo ngang mahal nga Birhen, gipanamkon nga walay sala, ug pinaagi niini, gianda mo ang takos nga puloy-anan sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo. Itugot nga malinis kami sa sala, ug moabot nganha kanimo tungod sa pangalian ni Maria. Tungod niini nangayo kami ining misa ug nining kapiyastahan pinaagi ni Maria diha sa pag-ingon. Pinaagi sa pangaman ni Maria ang Immaculada Concepcion. Patalinghugi kami, Ginoo. Immaculada Concepcion, patalinghugi kami, Ginoo. O Dios, giluwas mo ang mahal nga Birhen Maria sa tanang buling sa sala, tungod sa mga pahanungdan nga daan ng nalantaw sa kamatayon ni Jesucristo. Itugot nga makasunod kami ni ining putli uyamot nga hasmin sa kaputli ug sa ingon makapuyo kami og kinabuhi nga halayo sa kasalanan. Tanan. O Amahan, himua nga magbaton ang imong Santa Iglesia ug usa lamang kakasing-kasing ug usa ka kalag binugkos sa gugma. Magpadayon unta ang tanang Kristiyanos sa pagampo uban ni Maria nga mao ang Asusena nga katingalahan sa maanyag nga kaputli nga Dios nun. Tanan. O
O Dios, gibayaw mo si Maria, lawas ug kalag, aron makaambit sa himaya, sa langit uban ni Hesukristo. Itugot nga kami, ang iyang mga anak, maningkamot kanunay, pagkabot sa samang himaya, tungod sa pangalian ni Maria, Clavel, nga matahom uyamot, ang mibuklad sa tanaman sa Santa Iglesia. Tanan. O Diyos, gihimo mo si Maria, nga inahan sa kaluoy, itugot nga ang tanan nga mudangop kaniya, sa panahon sa kagulanan, makatagamtam unta sa inahan ng gugma niya, nga mao ang liryo sa kaputli, ug pag-antos tungod sa among kaluwasan. Tanan. O Diyos, nagbuot ka nga ang tanang grasya, ibubo ka namo pinaagi ni Maria, nga among inahan. Kini siya nga mao ang mirasol, nga kanunay nagasunod pagtutok kang Hesukristo, ang tuburan sa tanang grasya. Ihatag sa tanan, nga midangop kanimo, ilabi na ni ining misa ug nobena, makadangat sa imong panabang ug kaluoy, tungod sa iyang gamhanan nga pangaliya. Tanan. O Diyos, gipurong-purungan mo si Maria nga rayna sa langit ug yuta, mao nga giisip siya nga rosa, ang rayna sa kabulakan sa tanamang langitnon. Ablihan unta niya ang ganghaan sa iyang gingharian, alang sa tanang nangamatay, ilabi na kadtong deboto niya, aron maglipay sila uban sa mga santos. Tanan. Magampo kita. O Ginoong Diyos, itugot ka namong imong mga alagad, ang kanunayng kaayuhan sa kalag o lawas, tungod sa pangamas sa mahal nga Birhen Maria, among inahan nga purisima. Pinaagi ni Kristo, among Ginoo.
Pangigsoon, pagampo kamo, aron ang ako gang inyong sakripisyo. Dawaton untan sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. O Ginoo, dawata nga mahinangpon ang makaluwas nga gasa, nga mong gihalad kanimo, nining pangili ni Santa Maria nga Birhen, nga gipanamkon nga walay sala, itugot, nga maingon nga nag-ila kami nga giling kawasya, sa tanang buling sa sala, tungod sa grasya nga gipasiuna paghatag kaniya, sa ingon maluwas usab kami sa tanang sala, tungod sa iyang pangaliha. Kiniamong gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ako nang ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, tunhay nga Dios, og magagagahom sa tanan, angay og matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo, kanunayog sa tanang dapit. Kay giampingan mo ang bulahan nga Birhen Maria, sa buling sa sala nga panulundon, aron diha kaniya, nga gipuno mo sa imong grasya, maanda mo ang usa ka inahan, nga tako sa imong anak, ug matiman-an mo ang sinugdan sa imong santos nga simbahan, imong tahom nga asawa, nga wala gayoy mansa. Ang Birhen God, nga purisima, mao man ang maghatag kanamo sa anak, ang kordero nga inosente, nga magwagtang sa among mga sala. Siyang nag-andam sa Birhen labaw sa tanan, alang sa katawhan, aron mahimong tigpangaliya sa grasya, og sulondon, sa kasantos nga walay ikagsama, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos, nagadahi kami kanimo, diha sa way hunong nga pag-ingon.
Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong Espiritu, aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alangkan namo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usam, mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, angayan nga moatubang ug malagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo, ni Ruben ang Obispo ko celebrante, ug ang tanang mga pari. Hinumdumi usab
ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanaw sila o ang tanang nangamatay, diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kami nga ngayon nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria nga inahan nga ulay sa Diyos, uban ni San Jose iyang esposo, uban sa mga apostoles, tanang mga martires, mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila ang ikaw nga daygon, ugamo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinahagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihadagan kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita samahan. Atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikahi kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang timaan sa tong panag-inig sunay uban ang pag-ingon maing piyesta.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
Manindog palihog. Magampo kita. Ang mga sakramento nga among nakalawat Ginoong Dios namo, mag-alimunta dinhi kanamo sa mga samad ni adtong sala, nga sa ulusahong paagi, giluwas mo ang bulahang Birhen Maria, nga gipanamkon nga walay bulhing, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog mangluhod ang tanan atong himuon ang act of consecration. Uputli nga Birhen Maria, inahan sa Dios, nga gipanamkon nga walay buling sa sala, nga panulundon, o kaabag sa pagpanubos sa mga tao. Gipanag-iya mo ang kapupud-ang Pilipinhon, sukad pa kaniadtong mga adlaw, sa ikanapulog unom nga kagatusan, kanus bag-o pang nabuksan ang dalan sa santos nga ebanghelyo. Mapaubsanon buot kami muila sa dili maisip sa santos nga ebanghelyo. Nga kaayuhan nga sa walay puas gibubo mo sa among nasod ug tungod niini tahuro namo ang Santa Iglesia nga nagsangyaw kanimo nga among patrona ubos sa titulo sa imong Immaculada Concepcion. Ikaw, O Maria, maanyag sa tanan, o giluwas ka sa tanang buling sa sala. Kinahanglan nga ikaw maoy lamdag, o sulundon sa banay nga Pilipinohon. Huwag tanga sa among nasod ang makahilo nga mga bunga sa impyernohanong halas, o himua ang among yuta nga usa ka tanaman sa Kristohanong mga birtod, tinakpan sa sayop ug sa sala. Nagasaad kami nga ubos sa imong pagpanglaban, ampingan namo sa among mga panimalay, ang pag-inunungay sa bana ug sa sawa, ang Kristohanong edukasyon sa mga anak, ang gugma sa buhat ug sa pagbansay sa mga buhat sa kaluoy, alang sa among isig katao. Ang mga babay nga niya karon dinhi, masinugtanon sa bikaryo ni Hesukristo, nagadangop kanimo, o nagasaad sa pagsalikway sa materialismo nga nagamit sa pamisti aron pagdasig sa pagpakasala. Nangamuyo kami sa imong mga panalangin alang sa among mga punuan sa simbahan ug sa gobyerno. Panalangini ang among mga higala ug mga tigtabang dinhi ug sa gawas. Hatagi kami og mahuna-hunaon nga mga pangulo nga mubulig sa pagdumala sa Dios ug sa mahanong providensya ug magpalampos sa pag-amping sa angayng luna sa Pilipinas diha sa mga nasod nga gawas sa kalibutan. Itugot kanamo ang siguro nga kagawasan alang sa simbahan, diha sa mga magtutuo o sa mga wala pa'y pagtuo. O tabangi nga mahibalik ang mga anak, nga mausikon, nga naha sa balay sa langit ng amahan. Hup nga kami sa espiritu sa penitensya, nga maoy magpuypoy sa kaligutgot sa Dios, bato kanamo, o ibukbo sa tanang mga nasod,
ang kalinaw ni Kristo. Kaniya ihatag unta ang tanang dungog ug himaya. Amen. Palihog manglingkod ang tanan. We would like to call the Hermano and Hermana Mayores 2024 to please come forward. The Roman Catholic Archdiocese of Cebu, Cebu Metropolitan Cathedral Parish of St. Vitalis of Milan, graciously presents this certificate of gratitude to Mr. Calvin Discaya and Mrs. Jessica Discaya in recognition of their generous and faithful contribution as Hermano and Hermana Mayores during the Feast of the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary. Their dedication and commitment have fostered a spirit of community and devotion. Given this 9th day of December in the year of our Lord 2024, at the Cebu Metropolitan Cathedral, Cebu City, Philippines. Signed, Reverend Monsignor Camilo P. Alia, the team moderator of the team of pastors, and His Most Reverend Jose S. Palma, the Archbishop of Cebu. Please also accept our token of gratitude. We also would like to call on the Hermano and Hermana Mayores of 2023, Mr. Jack and Miss Chini Rintosa, to please come forward. We would like to present this image of the Immaculate Conception as a token of gratitude. Mayores. Thank you very much. Ning atong malampusong pagsaulog sa atong kapistahan karon, dili kini mahimong malampuson kung wala ang mga tawo nga naglihok sa likod niini, busa angay lamang sila natong pasalamatan. Ang atong servers sa atuang misa karon ug mga previous masses, ang extraordinary ministers of the Eucharist, ang atong mga lay ministers, atong mga kolektoras, lectors and psalmists, ug ang atong choir today, ang grand choir. Ang ministry of altar servers, ang ushers ug usherettes, ang atong flower sponsor for today, sila si Mr. Calvin and Mrs. Jessica Discaya and family ug ang IEC group nga sila si Mrs. Araceli Lianos, Dr. Marivic Inting, Joan Castillo and Mrs. Jessica Otadoy and families. Salamat usab ni Mike Alvin Pugoy ug mga kaubanan sa nindot kayong flower arrangements nato. Ato usab pasalamatan ang mga naglihok aron atong pagpangandam ning fiesta, ang Parish Pastoral Council officers, ang Project Finance Committee officers, ang mga nagkalain-laing mga committees nga naglihok, ang Marian organizations, ang Chapel Federations, ang mga organizations and ministries
dinhi sa atong parokya sa cathedral ug ang cathedral office and staff. Ang atong mga pilgrims for today, ang all zone chapels, ang all parish organizations and movements, project finance committee officers and members, ang parish pastoral council, ang hermanos and hermanas, Hermanidad de Santa Rita, Cathedral Parish Youth Coordinating Council, and ushers and usherettes. Ang atong Fiesta 2024 hermano o hermana mayores, Mr. and Mrs. Calvin and Jessica Discaya. Ang atong mas sponsors, Mr. Jacinto and Mrs. Cynthia Rentosa, Mr. Alex Mendoza Texon, Mr. and Mrs. Maria Fe Acosta Hardy, Mrs. Maria Socorro Iscario Villamor and family, ang Cebu Land Masters, Engineer Eduardo and Mrs. Ami Rentusa, Engineer Cesar and Joanna Lindiu, Mr. Willington and Mrs. Elisa Chan Lim, Dr. Jose Enriquez, and Dr. Jill de las Peñas o Mr. and Mrs. Michael D.C. Ang atong bread and wine sponsors, Mr. Calvin and Mrs. Jessica Otadoy and family. Jessica Discaya, sorry. Ato silang hatagan sa masipang pakpak. Ang atong mga kaparian nga nag-concelebrate sa atong misa karon, pinangunahan sa atong team of pastors ug atong mga bisitang pari, ato sab silang hatagan sa masipang pakpak. Dako kayong grasya kanato, magpasalamat kita kay uban usab kanato karon ang atong mga bisita nga dili lang usa apan upat ka obispo. Una ang ato ang Kanhi Auxiliary Bishop of Cebu, si Bishop Emeritus Antonio Ranyola, Mia usab karon ang Papal Nuncio Emeritus sa South Africa ug sa Mongolia, si retired Archbishop Osvaldo Padilla. O ganiya kanato karon ang atong kanhi team moderator sa team of pastors sa Cebu Metropolitan Cathedral, ang atong kasamtangang Auxiliary Bishop of Cebu ug umaabot nga unang obispo sa diocese sa Prosperidad Agusan, ang atong pinangga Bishop Ruben Labajo. Dako usab natong pasalamat nga bisan pa man sa iyang gipamati sa panglawas. Nakigbisog gyud siya aron ania siya kanato ang atong Arsobispo sa Sugbo, His Most Reverend Jose S. Palma. Masipang pakpak. Og labing masipang pakpak sa atong inahan si Maria, ang Berhen sa Immaculada Concepcion. Viva Maria! Viva Maria! Viva Maria! Happy Fiesta, everyone. Palihog manindog ang tanan ug atong awiton ang Salve Regina. Ang Ginoo manaa ninyo. Uban kanako manalangin ang atong talahorong arsobispo ang mga kaobispohan. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa, dada ninyo ang kalinaw ni Kristo. Viva Virgen Maria! Viva Virgen Maria! Masibang pakpak sa atong mahal nga inahan, ang Birhen nga ipanamkon nga walay buling sa sala.